Ato ha. Alas 7:22 sa atong oras. Mga kagahi, siyempre sukad nagpandemya ang atong mga anak tawon naragyud sa balay, nasbay. No? Siyempre nag-online class nara sa balay ana. Sabi siya kung salay panganon, matag naog kaon, matag break kaon, ay sus kalami. Karon ang problema ni karon after mga almost a year na. Kaya di ba ang mga bata karon bawal pa manggihapon karon mo adto magawas-gawas ana. Usa sa mga problema sa mga ginikanan karon kaning mga bata taon nga nagdaot na ang mga ngipon. Nagdaot maging ngipon sa amahan, bata pa ka. Problema sa may buhato na to ani. Nay uban pwede gyapon napabay gyapon tungkuan ka ng lingaw-lingawon ta ba? Ana-anahon gyapon sa mga nylon ba? Hangad sa langit ha, hangad sa langit. Okay, ready ha? One, usay na sportan. Ready, one. Katungkuan bitaw na, pak! Abiro! Muna na ron. Ang problema karon kay tungod sa pandemya, wala na yung mga dentist nga mo bisita sa eskwelahan. Nga mo tudloon saon. Ay mo kabalaka. Wala ko na makak si Duterte. Duterte ang among guest karon ha. Pero diri si Tatay Digong. Dili. Dili West Philippine Sea atong topic karon, dili pod ka lang ang pagkala sa mga general dili ha. Ako ning amigo nga dentist, umupo ni akong dentist. Og po ni ang pinakamaing laki nga dentist diri sa Cagayan de Oro, ha? Katong high school po ni siya, crush ng bayan po ni siya. Sunod naman mi ana, sunod naman. Kawa na to, through Zoom, among gidistorbo karong buntaga. Ang atong kulba o gahi kay nga dentist diri sa Cagayan de Oro, si Doc Gian Paulo Duterte. Doc, good morning! Idol, may buntag! Iawali mo da. Oy, ikaw may crush ng bayan o kulabot? Oy, ikaw ba ang crush ng bayan sa batch 2001? 2001, di ba? 2001. Dalawa lagi. Batch 2001. Daan ko pa lagi. 2001. Oy, Doc, kabalog yung Doc nga sa panahon karon, labi na pandemya, no? Siyempre, mga bata nara sa balay. Naiuban mga ginikanan karon, di na po kabalo nga. Di na po kabantayan ng mga ngipon karon sa mga bata ba. Karon grabe, nagkadaot, naiuban mga unsay na itabo. Una nga pangutana, ani na lang do. Unsay kasagara mga rason, labi na sa mga bata, nga dalira mga daot ang mga ngipon. Kana ba gyapon ginistorya na to nga, mo na, sige ikaw chocolate. O sabay kasagara ba? Actually, Brother Burns, idol, kuan, tinuuhan na siya, dako kina siya na tinuuhan sa una, no? Pero ang mga bagong mga studies karon dili ka support ana. Technically, sugar gyapon ang major cause. Pero, maingon na to na dili lang kana ang dahilan nga nung madaot ang ipon sa bata, no? Okay. Dagan sa factors. O say mga kasagara, mga factors sa ubang. Kay kasagara mo man na, sikaw o kindi. Sikaw og chocolate mo nang madaot ang ipon. Actually, Brother Burns, gasugod na sa bata pa sila. Okay. Kanang anaro na to, matulog ang bata na naibibiron. Tapos pag humandidi, labi na magkatulog, dili pag matutbrushan. Tapos natay tawag na overindulgence kanang dili na nato gabadlungon na tong mga bata pasagdan tanan ng magsigig didi. Tapos eventually ang ang sabay tawag na to atong behavior. Atong larohon, again ka nang magsigig didi, Dok? Mo na usa sa mga makadaot? Oo. Okay. Mo ginang major cause gyud nganong madaot sa sinugdanan ang ngipon sa mga bata. Unsa ka bata lay magsugod ta nga pwede na tututbrasan ng ngipon sa bata? As in kung for example infant pa siya or unsa nga edad ba kanang or sugod na nga magnanay ngipon, dapat magsugod na tag toothbrush? Exactly. Dapat sa among asosasyon sa mga pediatric dentist, no. Ang amo yung abiso ana, the soonest na magsugod og ngipon ang bata, muna gid na ang sinyalis na sugdan na toothbrush. Pero ako gali, Brother Burns, no, gaabiso ko maski guwapay ngipon, sugdan na nato og kanang
trapo-trapo ang lagos, okay. gamit ang lampin, Oo. para maghinay-hinay na og kaanad ang bata. So dapat pala sa bata pa lang, ingana bisag wala pa ikuan, gin-advise nimo Dok nga dapat magsugod naghinlo, no? Magsugod na, oo, magsugod na. Alright, teka muna. Unsa bay maayo? So for example, nabay pang infant or pang bata nga toothbrush? Kay for example, di pa man na siya kabalo, nabay ingana nga specified na brush? Actually, Brother Burns, wala eh. Ay naaman, dagan man baligya. No? Pero ako gyud Brother Burns, mas maayo gitong lampin. Ang lampin atong gamiton og trapo. Okay. Kung dili baka lampin kung naatay access sa kanang gauze, Unsay ibutang nako Dok? Unsay ibutang nako sa lampin? Pwede ra sa toothpaste gyapon? Lampin, diya na to ibutang ang toothpaste. Okay. Tapos ihaplas-haplas lang nato ingana sa sulod sa ilagid or sa atong gums. Ano how often man na? Every after magdidi or unsa man na? In a day once? Mas maayo gito kung makuha nato na twice a day. No? Twice a day. So ginato twice a day. So ang amo gid ani Brother Burns, mas maayo na maanda nato ang bata sa habit na trapuhan ang iyang bag-o matulog. Burag sa kadugay na kuha ning kalibutan na burag karon pa ko nakadungogan ng advice karon ba? Kay siyempre namago ko pag umangkon karon nga baby pa. So tama, gwapo ni makita. So lampin, pwede ra lampin. Tapos toothpaste pwede nga ikaw mo ana dito sa gilagid ana. Alright. Now, nayuban mo ingon, labi na sa mga ngipon, nayuban di gusto mag-toothbrush kaya madaot ang lagos. Nayuban mag-floss lang daw. Nayuban mag-mouthwash lang gyud. Unsa magi mga better ana Dok? Actually dili man Brother Burns kay ngano, importante ang brush ug floss. Okay. Dili mi ga-advise og mouthwash sa mga bata. Okay. Ang gusto nato kwaon ang physical na pag-remove or pagkagis or pagkiskis sa hugaw sa baba using the toothbrush. Okay. Ang floss musulod kay naa may mga singit-singit ana na dili maabot sa toothbrush. Okay. So in tandem gid na siya together. Now, sa toothpaste ba? Nabay toothpaste na dapat pang bata ra gyud or pwede ra po nang ginagamit sa mga adult? Pang-adult actually. Kami Brother Burns dili mi gaabiso mo gamit og toothpaste kanang kiddie toothpaste kay naatay minimum fluoride content na kailangan para kana siya epektibo to prevent dental cavities. Nganong namay ni gawas na mga kiddie? Nganong na tungod kanay flavor para dili gana ang parang bata gana manudbras? Actually isa na sa rason ni. Pero sa una manggod na ay kahatlok ang mga tao sa una sa fluoride which was later on na found out na dili tinuod. Okay. So naghimo sila og lower dose fluoride which was proven na dili gyud ingana ka epektibo sa pag-prevent sa daot sa ngipon. So nang mobalik ta sa ako actually para dili na magdubli-dubli ang gasto kung say toothpaste sa ginikanan mo naput ang toothpaste sa mga bata. Okay. Now, kani ganaan ko ani. Kanang pag-action og tubo kay nung ko sa una na sa akong auntie, dili pa yaya kay yaya social ra man kayo paminaw ng yaya. Sa akong auntie sa una ana. Pag bagong tubo, hala duoton din ka perminti sa kanang mga luwag para mo straight juga para dili magsabaw. Tinuod ba na Dok? Epektiba gyud na nga kanang pag-action og grow i-press ang sa na di makakita ka ng uban nga idot-doot ang gums everyday ipakuan kay para daw mo straight. Tinuod ba na nga makatabang gina? Actually Brother Burns at some point makaingon ta na naay gamay no pero dili gyud siya epektibo. Okay. Mo man na ang prinsipyo sa braces na hinay-hinayon og bira atong ngipon hangtod mas straight pero ang braces manggod consistent. Okay. Ang kanang ana-ana di mo ta pwede mag-ana tibok adlaw so unang dili siya effective pero at some point nagyapon siya. So unsay buhaton nako para dili para straight og gwapo akong ngipon kay in fairness ba nagi mga bata nga gwapo ang kuan sa ngipon pag grow napayuban gyud nga nagsapaw-sapaw? Nangahiwi na? So, unsa man gyud pinaka-proper buhaton na Dok? Actually, para na ako, Dok, the best way lang yun is really
wala tay mabuhat ana Brother Burns eh. Naiuban gyud gipanganak na unsa ba posible na maghiwi ang ngipon. Okay. Ang amo lang gid ana is as soon as early as possible ma-check up, ma-maintain kung unsay naa diha. Sa amo po early intervention na ami mga techniques or pamaagi kung nakita na namo na uy kani maghiwi niya ang ngipon. So nami pwede mabuhat ginagmay. Okay. To improve lugar. Pero lugar ang promise na mo ana, ang premise na mo ana sige is dili gyud na sabi tawag na to ana, dili tanan panahon kaya gid gihapon madala. So eventually daga naman milagro sa braces karon Brother Burns, wala may posible lugar sa braces. So kay ma-straight ra no. Teka muna. Kani. Naiuban tungod magkasapaw-sapaw kay wala daw nakuha pa ang temporary nga kuan, di ba? Temporary panahon ng ipon. Nabalay pa nga bisag dili pa na siya mahingo. Hingo ba iterman na kanang dili pa siya mahumok. Pwede ba na nga ibto na para moderito na dayon ang permanent or kailangan gyud hulatan gyud na siya nga siya lagi kusang nga maibot? Naay kuan, naagi mga kaso Brother Burns na kailangan gyud na mo ibton ahead bago mo gawas ang permanent tooth. Okay. Mo to akong na-mention kaganina na ma-anticipate na mangguna namo kinsa ang maghiwi. Like mga bata 3 years old, 4 years old, kabalo na mi ana kinsay mga bata na uy kani pagdako ani hiwi ni ngipon kani dili. So correct. Kuan na namo matansya na namo Okay. So as young as pila edad dapat sa bata nga pwede na mo bisita sa dentist? 1 year old yun. 1 year old. 1 year old. 1 year old yun, Brother Burns. Usually, ang amo yung abiso, anak, first birthday sa bata, mo gina ang atong signal. Tama, no? So, kung dapat, di lang mo magunahon na nga, okay, natay magpakaunta sa imong first birthday. O, dapat day next day na imong first visit sa imong dentist. Yes, that's true. Kaya gusto nato na ikuan na mindset is the mentality preventive. Dili tong sakit na aya patamangita, daot na aya patamang pagkarakara, no? So kanang ingani manggong idara ma-correct na to ang ginikanan unsay sayop na nabuhat, unsay pwede nato mabuhat. Unya kami limitado na atoy gi-share sa among isa sa among maestra Brother Burns, no, na sa isa ka tuig ikaduha ta mag-toothbrush sa isa ka adlaw, and more or less 700 plus a year ta mag-toothbrush sa atong baba. Sa katiil, sa katuig. Kung ibutang nato na magbusita ta sa dentista every 6 months, ang sa 700 plus na pag-toothbrush, upatra na ang amo or duha. So, dako gyud kaayo og factor ana ang responsibilidad o ang pag-carry sa ginikanan gyud ang awareness o ang implementation. All right. Doc, guwapo kay ni unsay imong ang kadyo lang before na ko isulti adapit ang imong clinic. Teka muna unsa say mensahe nimo og advice sa mga ginikanan ug murag kato akong si Ella murag kailangan na ako ibisita sa imo didto kay murag ang daot ni grabe na. Anytime, Brother Burns. Mensahe sa mga ginikanan, mga naminaw nagtanaw karon. Dagan salamat, no. So, akong clinic na ako sa Polymedic Plaza. Okay. Oo, na ako diya kada adlaw, Lunes hangtod Sabado, by appointments, no. So, pwede nyo may makontak via Facebook, Duterte's Pediatric Dental Care Center. Okay. Tapos, siyempre, unsahay buhaton sa mga ginikanan para maalagaan ng mga ngipon sila mga bata? Dakong kuan gyud ana. Number 1, behavioral change, no? Dili na sige nato patughan sa bibiron ang mga bata kay mao gyud ang pinaka root cause sa tanan problema. Ikaduha, ang implementation sa toothbrushing sa balay kay dili dako kaayo og tabang gyud numero 1 ang pag-toothbrush. Ang ikatulo, adto sa dentista. The earliest possible time na makaadto ta kay para magiyahan ta og unsay saktong buhaton, ug unsay angay buhaton, ug asa ta ma-correct unsay sayop, ug asa may makatabang sa ginikanan in terms of proper prevention. Doc, dagan salamat again. Dagan salamat. Si Doc Gianpaolo Duterte, pediatric dentist, no? Tama.
So, expertise ni mo, Brad, ang mga bata, Brad? Bata, mga bata. Mga Tapos, bata. mo side bit din ka sa inahan, dili po. Delikado na, Brother Birds. Dok, dengan salamat, Dok. Again, ang iyang clinic na, clinic na, no, tanawa. Ang iyang clinic na sa Polymedic, ha? So, ignan lang ninyo nga namoy kuhan dito or again sa Facebook para at least Para mas dali. kay busy man kayo ni siya. Kailangan ka magpa-schedule alin niya, ha? Dok, dagang salamat kini mo, Dok. Dagan salamat, Brother Birds. Dagan salamat. Isip Duterte unsay makasulti nimo about sa West Philippine Sea. Sorry. Thank you, Dok. Dagang salamat, mabuhay ka. Alas 7:38. Uy, maganda yun, ha? Gwapo yun, ha? So, kita mga ginikanan, after mag 1-year-old sila, pag 1-year-old nila, usasad na sa mga sinyalis nga panahon na po para ipacheck ang ilang mga ngipon. Tinod na, kasi ito anay lang, basig gwapo to yung gingon na, kanang lampin, mo'y butangan og toothpaste, ako na mong TD na mo dre, ha? Imong bata, yan ni mo sa gums. Ana, isos. Diba? Very good. Okay to. Okay nga kon. Gwapo nga kon. Advice. 7:38. Gugmang yak, musunod na.